ug nga magdasig kini kanila sa pagsunod sa pagtulunan sa imong anak nga si Jesucristo. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maria, higampo mo kami sa oras lulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Biton sa dagat, danagan mo kami sa oras sa ikamatay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sakta kita. Sige, kada. Uyod din yung kanila nga niya din yung nagpatigayon. Panalipdis la batok sa tanang mga pansulay, sa tanang panulay. Pinagis lang mga maayong buhat o sa kadlaw ni Ana, mupasulod ikaw kanilang nganha sa mga walay kadapusang puloy-anan sa langit. Panalangin ni usab ang tanang kagamitan ni Gapita. Pinaututang ay lang pinig kahimuslan alang sa kailang katuyuan. Ang pingis la ug ipahilayo sa tanang kadaot. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O Diyos among amahan, pinagi sa pagkatao sa imong anak na si Jesucristo. Giablihan nimo ang ganghaan sa imong langitong puloy-anan alang kanamo. Dalangin ni kining ganghaan o kining agianan sa mong tindahan. Kinautunta nga sila nga muanhi, imos lang panalipdan aron walay dautan nga mosulod agi niini. Ug aron nga sa kanunay binuksan kini alang niya muani sa pagpakitabang. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O Hin Maria, higampo mo kami sa oras nulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Tun sa dagat, danagan mo kami sa oras na ikamatay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. O amahan nga langit noon tanawa kining banay diya sa imong gugma ug hatagi sila sa mga sakop sa banay sa panalangin sa imong kalinaw. Ang imong espiritu magpuno unta silang mga kasing-kasing aron mahimo silang balaan ug malipayon. Ang ilang pagtagad sa uban masalamin unta sa imong gugma ug magdala kanila og kalipay sa tibuok tuig. Busa langit ng amahan dahil ikaw hari sa universo imong gipaambit sa imong kinabuhi ug grasya kini banay
Sa imong kaluoy, bendisyon ni sila. Atagis ka sa mga panglawas sa pusog o sa kalasig sa tanan nilang mga puluhaton. Mahimo utas lang ang katauhan nga maampo o ngayon pinudapita o sa kadapit sa pagtuo kadait na diin ilang ipahumutan ang tanan nilang pinuha dinhi diha sa mga kabubuton. Magpuyo utas na diha sa mga gugma ug nga magmanghihatagon sila diha sa ilang pagigugma o pag-alagad sa uban. Ang pagtuo ni Maria o ni Jose sa tanan limang mga santos maglamdag unta nila sa pagsunod sa panigiinan sa imong anak na si Jesucristo. Kini ang mga pangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Mana usab kanimo. Kinukuin ang mga ulo pagampo sa panalangin sa Dios nga tubag. Amen. Amen. Ang Dios nga nahigugma kanatong tanan maghatag unta kaninyo sa iyang labing pinili nga mga panalangin o magpuno sa inyong kinabuhi o kalipay. Mag-iya unta siya diha kaninyo sa inyong pagdaktan o magdala kaninyong ngadto sa iyang himaya. Amen. Amen. Amahan na mong tanan, tanawa kami diha si mong gugma o panalangini usab kami. Kaluhi kami ug among mga banay ug mga higala. Panalipdi kami batok sa sala o sa dautan. Ug giyahi kami sa imong kahayag hangtod magatigom kami pag-usab diha kanimo. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagigahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Natapos na itong solemne nga pagpanalangin ni inyong Gatita, kaning homemade, authentic fresh pan pizza, sa daigon ta Ginoo. Salamat. Salamat sa Dios. You may now blow your candles. Masipang pak-pak sa tanan. Congrats. Thank Picture. you.